Mga tunghaan sa Olango Island, andam na kaugaling tugutan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang limited face-to-face classes samtang mga science teachers sa nagkadayang public school sa Lapu-Lapu City gipaubos sa training sa paggamit sa nagkadayang science instruments. Si Luan Mirondina sa report. Niadtong Miyerkules, gibisita ni Lapu-Lapu City Schools Division Superintendent Wilfreda Bungalos ang mga pampublikong tunghaan sa Olango Island. Kini aron masuta kung andam na ba sila kung ugaling tugutan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang limited face-to-face classes sa elementary ug high school. Our classrooms are really ready and prepared nga mo conduct og at least 50% sa ilang mga bata if ever mag-limited face-to-face. So nalipay sad me nga namisita mi didto kay nakita gyud nato ang real situation. Kahinumduman, bugtong ang Kauhagan Elementary School lang ang tunghaan sa dakwen sa Lapu-Lapu nga gi-recommend sa DepEd Lapu-Lapu niya dumiyaging tuig nga makapahigayon og limited face-to-face class tungod kay gawas nga gamay ra ang populasyon sa naasong isla wala usay natala nga kaso sa COVID-19. Pero ang ilang worry lagi atong tungura because tourism is already there. They're accepting visitors naman good. So nahadlok sad sila. So maybe hopefully og makabakunahan na sa siguro ta. Murag makabalik na gyud tag maka-appeal na ta anang gitawag og limited face-to-face. Si DepEd 7 Regional Director Luciano Jimenez sa nahaunang interview, mitataw nga walay tunghaan sa metro cities nga nalakip sa 30 ka mga tunghaan sa Cebu Island nga girekomendar nila alang sa first batch sa limited face-to-face classes. Sa pikas bahin, gipaubos usab karon sa training ang mga science teachers sa mga pampublikong tunghaan sa Lapu-Lapu City sa pag-operate sa mga science equipment. Sama na lang sa electrolysis kit, Hooke's Law, ug optic bench. Gawas ni ini, may unumpa ka mga science equipment nga tun-an usab sa mga science teachers kun unsaon paggamit. Limited ra gyud nun siya. There are only 20 teachers in each room and most of them are I have 3 teachers in each room nga nurses mapod sila. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.